Taliwas sa paggawa sa bagyong Krising sa Philippine Area of Responsibility CONPAR karong Sabado, Hulyo 19, nagpabiling alerto ang barangay Mabolo sa siyudad sa Sugbo sa posibleng gihapong pagbaha dala sa habagat. Ang Mabolo usa sa mga flood-prone barangay sa Dakbayan. Kahinumduman nga ato sa lapad nga pagbaha ni adtong Martes, dunay mga pamilya nga girescue ang City Disaster Team sa maong barangay. Gawa sa 24/7 nga monitoring sa kahimtang sa panahon, gihingusgan sab karon ang desilting ug declogging sa kasapaan sa ilang dapit, ilabi na ang Mahiga Creek. Bitaw na gusto gid akong mahitabo kay sa una sa time ni Mayor Rama ug ni Mayor Garcia, wa gyud ko mo support adtong ilang plano kay kanabang munaog lang kadiyot diya sa sapa, niya magkuhas mga hugaw kunuhay, kuan sa net, niya human pa-picture, kaon-kaon, dili serious ang approach ba. So dapat gid ta kining naagintay serious unya consistent nga dredging operations ato ang mga creek nahanglan ginaggamitan atong mga heavy equipment. Apan giklaro sa barangay captain sa Mabolo Daniel Francis Arguido nga wala pa sila'y tukmang mga ekipo alang sa pagpalaom ni ining mga sapa. Usa silang hagit kung makapalit na sa mga ekipo, maong kabutangan ni ini, panahon nga di pa kini gamiton. Tungod sa pagdeklarar sa state of calamity sa tibok syudad sa Sugbo kagahapon Hulyo 18, sigo ni Arguido nga maayo nga mapadali ang pagpalit sa mga ekipo nga gikinahanglan alang sa desilting operation sa barangay. Ang kining heavy equipment, ang backhoe, didid gid ka mga among gikuan ni mga around 7 to 8 million. O niya kinahanglan pud ta og dump truck ani, duha kay sige kuhas mga lapok niya labay dahil asa ni ilabay. Gani si Cebu City Mayor Nestor Archival mibutyag nga ang Dakbayan wala pay mga ekipo alang sa desilting ug igo lang mangabang ang gobyerno og mga ekipo kung kinahanglan na magdesilt sa mga waterways. Sakit sa kinadako nga gastuanan mao kaning pagdesilting. Now nagdesilt na ta ana tay mga ekwipo pero ang atong ekwipo kana rang ekwipo na scaled sa sapa. Makita ninyo na ay backhoe mukawat dinhi mukuha sa mga hugaw ikarga sa atong truck pero usara ka lugar. Now we don't have that equipment kay kana manggong inigsugod dito sa dagat kinahanglan maglutaw ang atong equipment. Ang atong equipment dili man makahimo ana. Doon na say mensahe ang Kapitan Kang Archival alang sa pagpalambo sa preparedness and response sa barangay panahon sa kalamidad. Yeah, I hope tagaan po nig serious nga pagtagad ni kining Mayor Archibald. And I hope pad nga kining decisive po siya sa paghimo og mga lakang ba pag-address ani niya. Kanang why politika, bahala kin siya maigo. Una ato ang ipaabot sa tuang mayor. Miauhag sab si Arguido sa mga residente sa Mabolo nga panahon sa pagbaha mopakita unta sila og kooperasyon ilabi na kun adunay patuman nga forced evacuation. Kini si Liza May Piñaranda alang sa My TV Cebu.